Mipasalig si Timor-Leste Prime Minister Xanana Gusmao nga i-promote ang turismo sa dakbayan sa Sugbo sa ilang nasud. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Usa ka adlaw human sa 48th ASEAN Summit nga gihimo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Timor-Leste Prime Minister Xanana Gusmao miduaw nitong Sabado sa Basilica Minore del Santo Niño. Niduol sa linyahanan sa mga deboto sa imahin sa Balaang Bata og nakighimamat sa mga mamaligay og kandila. Sud sa pipila ka minutos siyang gitur sa Basilica Minore del Santo Niño og nakighimamat sa mga opisyal sa Cebu City pinanguluhan ni Mayor Nestor Archival. Nisoryo sab siya sa Fort San Pedro. Wa gid usab niya palabya ang pagtuyok sa mga usa sa mga tourist spots sa Cebu City. Matud pa, tingwa gid niya nga masuta ang kalabot sa religious tourism sa Cebu City. We can look at the past. We know how history was made. And not only here, the Spanish, but the Portuguese down there to Timor-Leste. Are you going to promote Cebu City to Timor-Leste? Of course, you know. Niangkon kini nga na-enjoy niya ang mubo nga panahon nga pagsuroy sa Sugbo. We said go a little bit around and see, to know what happened before. I would think that the Secretary sa Tourism nila, giingon silang I think you go there because that is an area where a religious, not tourism. Because I understand 90% of the population sa Timor-Leste is a Catholic. Samtang mato ni Archival nga doon na inisyal nga pakikistorya alang sa kolaborasyon kalabot sa turismo sa Cebu City ug Timor-Leste. Og boto sa bakato ng Cebu City sa pamaagi sa pagpalambo sa agrikultura sa nasod sa Timor-Leste. Agriculture. So, ang ako lang kung unsay technology nga ilang gigamit dito, considering na grabe sila kainit pod, the technology that they're using might work sa ato kay init man pud ta. Oba ni Marlon Melgazo, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.